Mayong hapon ug daghang salamat sa pagsunod Cebu ug kitibukang Central Visayas. Mao pa nagulob sa inyo nga tanan niya sa Eastern Visayas. Ug may hapon usab sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Mga lumulupyo sa Riverside, Barangay Luok, Dakban sa Mandawi, diluoyon nga ipahimutang sila sa Rora Low-Rise Housing Project. Kay matod nila dili sila mag-afford sa binuwang bayranan. Hangyo usab nila kang Presidente Rodrigo Duterte nga kung ibalhin man, dili na sila pabayron og binuwan. Ani ang report ni Chona Carion. Mga placards nga gipang-ugbok nga nagpatik sa pagsupak sa socialized housing project ang musugat dinhi sa City Riverside, Barangay Look ang dapit nga tukuran sa tulo ka 5-story building. Gibada-badang kapin 30 ka mga pamilya nga sakop sa Riverside Homeowners Association ang misupak sa programa sa National Housing Authority ubos sa kamanduan ni Presidente Rodrigo Duterte. Matud sa mga mulupyo nga dili na lang unta sila hilabdan pa sa dapit gumikan kay kapin sa Saisinta na katuig silang nagpuyo niini. Ug kun ibalhin sila sa low-rise building, dili na sila maka-afford sa binuwan nga bayranan niini. Kini yuta agid mamoy amon tumunga. Adri na lang kami dirigyod. Ihangyo namo niya nga kining yuta ug madas malumot siyang kasing-kasing nga presidente. Tagaan kami niya ang mga pobre. Unya, unsa may tagamtam na to ng kundo nga mahal kayo. Mubabag mi sa ilahang kondo nga buhaton kay ang labi sa tanan, dili mi ka-afford ana, wala mi kabayad. O gihangyo sa damo sa presidente nga, Mr. President, ay maluoy taon ka, ayaw na lang taon mighilabti ng mga pobre. Unya, sa panahon na unya, kung matukod ng ilang kondominium, dili mi ka-afford. So di bila mi kabuan di mi kadata ana napagud mi mga bata gipay eskwela napay kuryente nga bayranan tubig ug mga sakit pa pagkaon pa namo ug magpuyo nami sa kondominium ug di mi kabayad tangtang lang gihapon mi. Matud nila nga ilag yung babagan kung ipaguba ang ilang mga panimay. Kinahanglan na mag-agita og balaod. No? Balaod. Unya og dili gyud sila mo pugos gyud sila namo mukiha na lang gyud mi mo alsa mi nila batok. Ang NHA nga ubos sa Office of the President Bitanyag ug housing project sa Dakbayan alang sa 1,000 ka beneficiaries. Chona Carion, Balitang Bisdak.